Eksodo Kapitulo 36. Si Bezalel, si Oholiab og ang tanang batid niya mga tawo nga gihatagan sa Ginoo og abilidad og kaalam sa paghimo sa tanan nga gikinahanglan aron paghimo sa balaang tolda. Kinahanglan maghimo ni ining tanan sumala sa gisugo sa Ginoo. Nagdalagdaghang mga gasa ang mga tawo, gitawag ni Moises si Bezalel, si Oholiab og ang tanang mga lalaki nga batid sa pagtrabaho, andam sa pagtabang ug gihatagan sa Ginoo sa katakos. Gisultihan sila ni Moises sa pagsugod sa trabaho. Gidawat nila gikan kang Moises ang tanang halad nga gidala sa mga Israelita alang sa pagtukod sa balaang tolda. Ang katawhan sa Israel nagpadayon sa pagdala ngadto kang Moises sa ilang mga halad matag buntag. Unya ang mga tawo nga batid sa pagtrabaho nga maoy nagbuhat sa balaang tolda na miya una sa ilang mga nagkalain-laing buluhaton ug nangadto sila kang Moises ag miingon, ang katawan nagdalag sobra kaysa gikinahanglan sa buhat alang sa Ginoo. Busa si Moises nagpadala ni ining mga sugo ngadto sa tibuok kampo, ayaw na kamo pagdalagdugang pangamot alang sa pagtukod sa balaang tolda. Tungod ni ini, ang mga tawo mihunong pagdalag-amot. Ang natigom nga halad sobra pa kaysa gikinahanglan aron paghuman sa trabaho. Ang paghimo sa tolda nga tagbuanan, ang tanan nga labing batid nga mga trabahador maoy naghimo sa tolda nga tagbuanan. Gihimo kini ginamit ang napulo ka panapton nga hinimo gikan sa lino nga pinong pagkalubid. Asul, tapol og pula nga delana nga may hulagway sa kerubin nga maayong pagkaborda. Ang matag panapton may gitas-on nga 12 ka metros ag gilapdon nga 2 ka metros. Managsama kadagko ang tanan. Gisumpay-sumpay nila pagtahi ang 5 ka panapton ug mauusab kini ang ilang gihimo sa laing 5 ka panapton. Unya gigalongan nilag asul nga panapton ang ngilit sa matag hot-ong niini. Gibutangan nilag 50 ka galong ang tanang panapton sa unang hot-ong ug 50 usab ka galong nga tubbang niini sa kataposang panapton sa ikaduhang hot-ong. Naghimo usab silag 50 ka bulawan nga kawitanan ug gipakabit nila niini ang 2 ka hot-ong sa mga panapton. Unya naghimo silag 11 ka panapton nga gikan sa balhibo sa kanding aron himuong atop sa tolda. Ang matag panapton may gitas-on nga 3 ka metros ug may gilapdon nga 2 ka metros. Sa maggidak-on ang tanan. Gisumpay-sumpay nila pagtahi ang 5 ni ini ingon man ang nahibilin nga 6 ka panapton. Unya gibutangan nilag 50 ka galong ang daplin sa kataposang panapton sa unang hot-ong ug 50 ka galong sa daplin sa kataposang panapton sa ikaduhang hot-ong. Naghimo silag 50 ka kawitanan nga bronsi aron pagsumpay sa 2 ka hot-ong nga panapton ug aron matibok ang tolda. Naghimo usab silag atop sa tolda gikan sa panit sa laking karnero ug laing atop nga hinimo gikan sa panit sa kanding nga isapaw niini. Unya naghimo silag tulid nga mga tabla nga acacia alang sa tolda nga tagbuanan. Ang matag usa ka tabla may gitas-on nga 4 og 2 ka metros ug may gilapdon nga 68 ka sentimetros. Ang tanang tabla gihimog 2 ka dila-dila aron masumpay kini. Naghimo usab silag 20 ka tabla alang sa kilid niya dapit sa habagatan ug gibutangan kinig 40 ka sukaranan nga plata, 2 ka sukaranan sa matag tabla aron pagsangga sa 2 ka dila-dila niini. Naghimo usab silag 20 ka tabla alang sa amihanan nga kilid sa tolda ug gibutangan kinig 40 ka sukaranan nga plata, 2 ka sukaranan sa matag tabla. Alang sa likod sa tagbuanan dapit sa kasadpan, naghimo silag 6 ka tabla ug 2 ka tabla alang sa mga eskina sa likod sa tolda. Kining mga tabla nga gibutang sa mga eskina gitakdo ngadto sa unang argulya. Ang 2 ka tabla nga nagporma sa 2 ka eskina gihimo ni ining paagiha. Busa may 8 ka mga tabla ug 16 ka mga sukaranan nga plata, 2 sa matag tabla. Naghimo usab siyag balabag gikan sa kahoyng acacia, 5 alang sa mga tabla sa usa ka kilid sa tolda, 5 alang sa mga tabla sa pikas nga kilid ug 5 usab alang sa mga tabla nga dapit sa kasadpan didto sa likod. Unya naghimo silag balabag nga gibutang diha sa tunga-tunga ug gipalapos gikan sa usa ka tumoy ngadto sa pikas tumoy. Gihapinan nilag bulawan ang mga tabla ug gibutangag mga argulyang bulawan aron balhogan sa mga balabag nga gihapinan usab og bulawan. Unya naghimo silag tabil gikan sa asul, tapol ug pula nga delana ug sa lino nga pinong pagkalubid nga gibordahag hulagway sa mga kerubin. Naghimo usab silag 4 ka haligi nga acacia aron maoy pakabitan sa tabil. Gihapinan nila kinig bulawan ug gibutangan ug kawitanan nga bulawan usab. Unya naghimo silag 4 ka sukaranan nga plata aron maoy pasukaran sa mga haligi. Alang sa pultahan sa tolda naghimo usab sila og tabil nga asul, tapol og pula nga delana ug pinong lino nga binordahan.
Naghimo usab silag 5 ka haligi nga gibutangag kawitanan ug gihapinagbulawan ang mga tumoy. Ang mga bangan niini, bulawan usab apan ang 5 ka sukaranan niini bronze.